Namoy mga mamatikdan diri nga murag kanang murag hilan gini siya kay bulungan ingon ana. Sa ako alang basi ma'am, wala ko ka matikob mga ingonana. Oy aguk oy ukoy diha. Ukoy, wasa ko kakita. Kung kakita ukoy. Sila nga, naamang gali ukoy, sa istorya lang nila, sa istorya lang. Naamang gali ukoy ang kabo. Sambutan ng dako kay ningli. So, ingon ana, ang sagad na makita Andre kanang namatay mo dunggo gi siya sa daplin or mulutaw ra testo nga Dili. Dili Asa? mo sigaran, makuha siya sa umon yun. sa ilawom. Di, atong ni ari kaya be karon makita gid natong lake dire. Video ni ma'am. Oh, kanang kuan text ni bitaw. Video ni kanang nag-live ko sa brigada kuya ha nya. Kani asa man gyud diri nga kana ingon sila nga murag dunay suyupon sa ilawom na murag na murag lilo daw diha na murag masuyop sa ilawom. Wala sa ko kabantay na manuyop diya ma'am kay sigaran siguro mga ukoy diya di siguro sa adis-adis.